Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu o kinatibuk-ang Central Visayas. Mao pa'y nakulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Og live kita dinhi sa Marco Polo Plaza Hotel mga kapuso alang sa ato ang pagpangandam alang sa tree lighting ug mang-adlawan na sa ato ang Tree of Hope. Mayong hapon diha sa ato mga kapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Human pa sila di ang northbound lane sa Mananga Bridge sa Dakbayan sa Talisay, gibuksan na usab kini kaganiha alang sa mga motorista. Apan sulod lang sa usa ka 15 ka adlaw mga kapuso kay hayan serha na usab kini aron ayuhon ang mga girder sa maong taytayan. Ang otoridad aminado nga mosangpot na unya kini sa bugat nga dagan sa trapiko. Ani ang report ni Luan Mirundina, eksklusibo. Nagtigom kagahapon sa hapon ang pangu sa DPWH 7 Maintenance Office, Engineer Faustino de la Cruz Jr., Cebu Province Traffic Czar Joy Tumulak ug Talisay City Administrator Attorney Rodelin Navarro. Kini aron tukion ang pagsira sa northbound lane sa Mananga Bridge 2 sukad kagahapon. Sa nahunang interview, gibutyag sa City Administrator sa Dakbayan sa Talisay nga nakugang sila sa kalit-kalit nga pagpasira sa taytayan, ilabi na nga naghinangat ang Yuletide season o gipanglantawang musa kausab ang volume sa mga sakyanan. Ato untang iklaro ba kung sa extend sa damage sa ilam sa bridge, kung sa extend sa ilang trabaho. I think mga months ago, 2 months ago, di ba nagtrabaho ta sa SRP. Ang karon gud kay ang the whole bridge man gud may ilahang gisira. So kung pwede unta nato mahangyo man ato sang klaruhon og unsa gi extend sa damage o pwede ba nga ang mag one lane lang ta. Ang usa ka bridge lang isarado tanan ba para dili sad kaayo mo grabe ang traffic bitaw nato pod. Atol sa tigom, nasabutan ang subling pag-abli sa northbound lane ngadto sa mga motorista sulod sa 15 ka adlaw. Apan pasiradan usab kini aron makahunat na ang pag-ayom-ayom sa 8 ka mga girder sa taytayan. Kung in case nga ito nang ipadayon, then equipment nato medyo na delay. So it might may mga domino effect na sa ato ang activities. So next week, from now until next week, na ay buhaton nga coordination meeting but naagi schedule of total closure to resume the activities, the works. So i-open siya temporary og balik pero ngadto sa mga light vehicles. And then right after sa pag-open sa mga light vehicles, mga 10 to 15 days isirado na sad siya og balik for trabaho na. Aminado ang DPWH nga mosangpot gayud sa paghuot sa dagan sa trapiko ang pag-ayom-ayom unya sa Mananga Bridge 2. Busa nakig-alayon sila sa City Toda aron makahimo og comprehensive traffic management plan samtang ayuhon ang nahisgutang taytayan. We're going to establish a comprehensive traffic management and consideration all aspects traffic-related problems in that area. Kato mga dagko ng mga sakyanan, i-divert lang balik na to sa SRP. Oo. And then, mo come up pa, mo submit pa ang DPWH o traffic scheme and then i-discuss pa sa local traffic diri sa Talisay, una pa masya ma-finalize. Kantidad sa 44 million pesos ang naasoyng proyekto apan naangan-angan ang pagtrabaho ni ini tungod sa presensya sa mga informal settlers. Kaganiha, subli na usab nga gibuksan ngadto sa mga motorista ang northbound lane sa naasoyng taytayan. Luan Mirundina, Balitang Bisdak.